mga binati. Welcome to my channel. Dining dapita himuon ang atong terminal diri sa lungsod sa Mataram. Okay guys, mao ni nga porsyon ng himuan o terminal sa atong lungsod. Okay. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Mataram. Okay guys, mao ako mong ito kung akalabot sa terminal pa ni pero buhon dapo lang. Okay guys, okay, mao ni akon okay guys, mao ni panghimuan o terminal diri sa lungsod. Magtinabangay kita busing pasaway raw. Okay guys, dining dapita himuon ang terminal sa lungsod sa Mataram.